Nakahukom si Gobernador Gwen Garcia nga tugutan na nga mag-full passenger capacity ang mga sakayan nga apil sa island hopping. Atol sa gipahigayon nga stakeholders meeting, kauban ang mga opisyalis sa Cebu Provincial Tourism Task Force, resort owners ug dive operators ni atong Sabado, Pebrero 26 didto sa lungsod sa Moalboal. Gipaboran o gikonsidera ni Gobernador Gwen Garcia ang hangyo sa mga tourism boat owners nga tugutan na nga mag-full passenger capacity na ang mga sakayan nga apil sa island hopping. Matod ni Garcia nga nakasabot kaayo siya sa mga yango-ngo, sanglit sayod siya nga nisamot kalisod ang panginabuhi sa mga Sugbuanon tungod sa mga restrictions sa IATF sa kauluhan, punan pa sa kadaot nga dala sa bagyong Odette. Duha ka tuig na. Kanunay, usahay makibangga na ko ngadto sa IATF tungod og alang kaninyo. Kay ako'y nasayod og unsa ang inyong kahimtang. Unya dili man ang IATF mo inibutar nako pagka-gobernador. Kamo man ang nipili nako. Ang gobernador gikatakda nga muluwat og executive order kalabot niini. Kahinumduman nga niadtong Agosto 2020, giablihan ni Gobernador Garcia ang turismo sa probinsya sa Sugbo. Gani ang turismo sa lungsod sa Moalboal ang usa sa labing unang gibuksan sa gobernador tungod kay ang turismo ang labing gisaligan sa kadaghanan sa mga mulupyo sa maong lungsod. Sa iyang bahin, gihangyo ni Garcia ang mga stakeholders o resort owners nga mosunod sa 20-meter easement zone diin dili natugutan ang mga resort owners nga magtukod o ayuhon ang ilang mga naguba nga istruktura duol sa baybayon. All that I ask, magtinabangay ta. Let us support each other. Tabangan nato ang local government unit, inubanan sa atong kapulisan nga maimplementar gyud na. This is for your own good. Para na ninyo. Og mao nang atong gi-issue kanang executive order karon. Nga dili na mo build back. Kung mahimo lang di na. Kay total in the end sa katapusan para rapod ninyo aron nindot gihapon ang inyong beachfront. Dugang sa gobernador nga usa-usab kini sa mga requirements sa mga insurance company aron makakuha og insurance ubos sa ECD nga programa. Kung apply ka sud sa ECD program sa probinsya, apil na gyud na makuha kag insurance. Ikaduha, mo comply ka sa easement. Mao na mga kondisyones sa atong mga financing institutions, sa atong mga bangko. Okay. Kuhaan na nimog insurance ang imong building, imong resort. Ikaduha, musunod ka sa setback. Or else, dili na ma-process sa ECD. Sa maong panagtagbo, gipahibaw usab ni DOT Regional Director Shalimar Tamano nga hinay-hinay na nga mibalik sa normal ang sitwasyon o gani fully booked na ang mga resorts sa lungsod sa Moalboal ikumpara sa mga milabay nga mga katuigan. Ug matod ni Garcia nga maayo kini nga balita bisan pa man nga gamay pa ang mga langyaw nga turista ang misulod sa nasod o sa Sugbo. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.